You know, nagi mga tao nga ipagtagpo sa Ginoo, ipa-in love. Pero dili giday para sa usa't usa. Abi na akong magkuan na. Abi na ako makigbalik na si Nico. Di ay mali. Mali ang aking naisip kanina. And I'm sure nga ang katong mga kuan diha, mga mag-ex nga naging friends na uli. I'm sure nakarelate na sila, no? Siguro dagan mo memories with each other, pero saon taman na yung mga nga nang saon taman wa magyud nag-work, unsaon taman na amang gyoy apan munang moingon ko nga ayaw pugsa kay basin dili lang gid mo compatible, no? And then kung imong pugso na siya magdugo. Nabay nakarelate diya nga mga mag-ex nga nag-friends na balik. Imo bang gi-friends ang imong ex? Sa mga nakarelate diya tawag karon 0937-3731-674. Kung dulot na dulot kaayo atong storya tonight, tawag 0937-3731-674. Hello, maayong gabi. Good evening. Kinsa name? Ronaldo Corrales. Si kinsa ni? Ronald Corrales. Ronald. Amigo na mo sa imong ex, Ronald? Hindi ka na, nagbalik. Nagbalik? Nagbalik yung communication as in friendship. Oo. Sa una, nasakitan ni mo siya? Ikaw ang nasakitan? Ako ang gisakitan mo, Mr. Pop. Ikaw ang nasakitan? Yeah. Unsa nga pamaagi, pwede na mo ibawaan? So, nag-abot sa family problem, Mr. Pop. Nga? Wala nagkagusto yung parents ako. And then, iyang gisunod iyang parents? Yeah, yung isa na. Unsa iyang pagstorya sa imo di ay katong nagbulag mo, unsa niya pagstorya? Dapat kang doon yung sunod yung parents. Pero niingon pa lugar siya nga love pa kaniya? Oo, wala ang love ba sa iya. And then, unsa imong gibalos pod? Ingon? Tanggap na lang po na ako, Master Pop. Pila na mo ka months or years nga wala na? Yan kapin, Master Pop, nagbulag niya. Ha? Last February. Last February lang? Yeah. Hapit na mag-year? Kapit na. Oo. And then, giunsa nimo pag kuan like, di ba ang ubang tao kay kumasakitan na unya di gud pwede syempre malain, and then di na mo pakita, mangita nagway nga mangita na laglain unsa ba? Giunsa nimo? Gusto na ako close di ako nang mas kan ex lang ako siya. Na siya uyab. Na siya uyab ka Master Pop. And okay ra ka sa iyang uyab kaning friends ra mo sa iyang uyab? Nandilit mas in friends din. Pero happy na ka sa iya? Happy na pala ako. Ang life karon Master Pop nga single ka Master Pop. Single living pa ka. Siguro nagulat pa ka na pagigihulat? Oo. Magulat ko sa right time nga maabot sa ako. Kay kung daliun nimo para lang maka-move on sa iya, di ba? Mali na pod. Pero move on na ka? So kung if ever lugar mag-imbitaron ka niya sa iyang kasal mo, okay ra sa imo? Pwede rin ako. Very good. Unsa imong maingon sa mga like unsa dapat nato ma-learn ani nga drama tonight ang kaning friends again? Bakit sa ako Master Pop? Dapat tanggap makabalot akong say payong baton sa relasyon. Dapat makabalot ako kung say tingnan na dili kayo pataka lang ta. And then kanang sa taon ba sa atong like for example na
yung parents niya, atong paano nga, unsa rin kagusto pa sa ato. Mm. Dili lang yun as in, diretso lang. So ato saan lugar kumbaga kung nay mga apan ato sang i-adjust atong selves ana. Ana, yun. Kay dili man tanan lugar nga atong gusto matuman, Yeah. di ba? You cannot always have what you want. Ana, yun. Sakto nga, Master Pop. That's the sad truth sa kalibutan. Munang kailangan nato magampo para magaydan ta kay basin ang atong desisyon dili iya sa Ginoo. No. Karon Master Pop, sige magyapon yung Master Pop, kay door naman may girintahan good Master Pop. Mm. Ay, tama ko sa SM nagtrabaho Master Pop. Mm. And then siya nasa kuan, Aurorama lang. Mm. So, kita ra gyud pa lang. Unsay message nimo sa iya na ba kay gusto nga i-message sa iya? Ang message siya nga, tama. Kung ano niya, alam niya yung ayab karon, di kaya iyang forever. Ano Master Pop? Sana Kung may ilang kuan relasyon, dito sila yung kuan kulang ng relasyon. Anong love na sa ang isa't isa. Master Pop. iyo. Wala kay i-greet diha, wala kay greet. Ay, igit lang ako kung ka-workmate sa Seymour dati. Pero, mga dicer sa Migaso, Kik, sa mga dicer sa Coke, sa mga Nestle. Hindi nga ako sila, Master Pop. Gibalin mo flying outlet, Master Pop. Basin na yung mga purpose nga nung balinon ka kay dito niyo makita si Forever. Ano na kay mga crush karon? Ay, tinatawag crush ka. Crush lang ka ng pang-inspire lang. Ay, ang dapat magka-crush Master Pop sa ang edad ng mga busy Master Pop. Di ka pwede makaka-crush. Dara na. The more nga magkuan, the more magkaidaran, the more nga maibog. Mo man ang crush, naibog ka. Natural raw na Master Pop. Oh, di ba? Nya, moingon ka karon wala kay crush. Storya, hey. Yung kita mo sa iyo personal Master Pop. Wa man ka na picture. Wa man ka nang nangawat og picture kalit. Wala. Idol bigay tika. Ayo ba kay masin ma-develop ko nimo. Bitaw. Kung makita bitaw ko nimo pwede ra ko nimo tawagon kay maulaw manggug kong mga managad una lang magsigi ko wara-wara magising-isir ko sa mga tao wala sagwa sila kaila sa Murag ang siya, di ba? Kung katong mga nakaila sa ako, diya. Makita ko, Master Pops, mo hiram ako kung gusto mo kuanta, storya taing na lang ko, pangunta na lang ko. Why problema na sa ako, basta kay di lang ko busy ka nang nakoy gilak ka bitaw nga. Kailangan nagkumula ka di siyempre makuan ka mo. Di ba? Maikog mang kagkuan noon. Pero kung diyan ako nakatambay kuan, pwede ra ko ninyo kuan. Ha? Kita kits ra gyapon. Sa Urama ka? Sa una Master Pop. Karon SM. Kita kits ra gyapon, siyempre. Urama SM ra man gyapon ko. Kit kay Sentry maora man na. Gamay ra man kagayan. Salamat sa imong pag-share ha. Naginaot ko ang katong cashier sa kuan. Imo na tong may kuag number. Di man, friends naman. Ang samsag ka. I-available ni mong self. Dili kay close ra pug kay ka nga. Wala lang sa island. Di Master Pop. Nanglan nga. Sila may mag-idol sa ako. Oy! Gwapo kay ka diya. May tapag. Ayaw, ana. Pero ingana bi ako sa una po. Char! Bitaw, pero kailangan dyan buta mo move kay lucky bi ata. Gawas kung lucky gyapon imong gusto. Salamat kaya. Sige, Master Pop. Salamat. There you go.
First caller na to. Grabe nga sharing, oh. Medyo parang maluoy ta, pero at the same time, medyo kuan, di ba? Karang ma-feel ni mo nga naka-understand siya sa sitwasyon. Dili na biro karang may ana o dili pwede. And na mga times nga hindi talaga pwede. Bakit mo pinupugos eh? Hello? Second caller, hello? Excuse mo, Sir Pop. Hello, kinsa ni? Si? Chi. Uy, pare mong angga sa akong girlfriend. Che, pila edad ni mo, Che? 25. 25. Pasko, happy Pasko. 25. Sa isa ka 25 years old, daghan na ba imong ex nga migo nimo or isa lang imong nahuna-hunaan karon? Isa lang. Isa lang. Imo ba ning latest nga ex or katong dugay na? Dugay na. Dugay na. Ay kapila mang akong mangutan, kapila na ka nagka-boyfriend? Katulo. And then nakay boyfriend karon? Husband na. Husband, okay. And then ang imong gipasabot nga ex nga friend nimo is katong pinakauna? Hindi na may kain kay masoko yung uyab karon. Kinsa man day imong friend? Hindi may pwede mag-friend na Sir Pop kay kuan. Mag-post sa Facebook. Mag-post sa Facebook yung recent yung uyab. Pero friends yun mo tinuod, inilikay na lang ka. Friend may. Unsa man nga pagka-friend, like nganong magselos man iyang uyab? Siguro kay dugay-dugay pod mi ato. Kumbaga insecure lang gamay siguro si Mrs. niya? Uyab. Dili uyab pa lang. Oo, uyab. And then siguro mas gwapa pa ka sa iya. Grabe sad. Ngano, feeling nimo ngano man kay tungod sa katong years na inyong giuban. Pila man day mo ka years naguban? 4 years. 4 years and parang nagduda siya nga basta ex nga magkuan, nga mag-friends basi napanay something. Kauban mo pang trabaho mo Sir Pop. Okay. Diyan sa nimo pag-decide nga nung dili na lang kuan, dili na lang ka unsa man okay ra sa iya pod nga di na lang mo magkuan, siya ni ingon, ikaw ni ingon. Kaming duha. Okay. Para likay na lang sa Likay amo. na lang. Ayan. And then sa imong bana okay ra. Anak man siya kay okay na daw magbarkada mi kay kaning naila na daw ay wala pa daw siya niabot ng kinabuhi. Kami na daw ato akong So dapat dili daw na mo wala na mong connection daw at friend daw gyapon ni dapat na may closure. muna gingon sa imong bana. Oh, And unsa man sa inyong ikabulagan ato imong ex sa una di ay ikaw ang nasakitan or siya? kakaalagkuan. Pamasangil. Seloso. Oh, murag kung magdayon ni walay bintana ang balay. Hala! Karelate ko ana day. Ikaw delusion. Murag ko anday. Murag dili gyud pwede day no. Mulang maskig bulaga kay imo siyang uban nun, di mo uban tag wala kay tus imong gilagan so yung nagpanawag kay paulion na ka. Mo gyud. Di pag ko ganani nga na nga kinabuhi nga. Lukong ka mas Lukong ka, kumuton ka permi sa unsa yang gusto. gusto niya nga kanay kana kan mo na. Oo, siya ra ang kalibutan nato, ana. O gusto niya nga kuan pero dagan siya amiga Master Pop kana anytime siya pwede mulaag pero pag ako'y mulaag kay Dili. dagan istorya. Nako! So kumbaga dili pwede na sa imong ingana nga tao kay na may uban tao pod nga ganahan og ingana nga boy or girl nga kaning very selos or kung dili ba seloso kaning protective kaayo ganahan sila ana in a way kay ganahan sila mga protective nga tao o kanang mukuan gid sa ila kanang mo naingana nga mga tao pod ba nga lahi sa ato kitang duha parehata nga dili ta gusto inganaon nga murag butan sa tanan nga mga pambuhaton dili pwede nga mula ka nga wala ko kabalo dili pwede nga kuan kung magpa-picture mo dapat isa ra ka dangaw dili pwede close Malain mo siya Master Pop. di ba so ikaw gid tong tao nga pare-parehas ako you're the girl
Mm. Mas okyan pa ko kung dili overprotective kay di mo guni yung mga sure nga kuan. Okay ra man ang protective basta gamay lang, no? Okay raman pero Mm. lain pud kay nang gusto nimo siya uban maglaag niya. Di siya gusto mo uban pag abot na nimo ito sa mga barkada. Mm. Kasi di ka gainom kay paulion na kang sayo. Okay. Yan. So, kailangan gyapon tag freedom. O para makuan ginato ba kung unsa yun ang kuan para umabot man gani ang tentasyon nga na man galing makabalot ang mulikay kay Tinuod. makonsensya man ta kay dili man siya higpit sa tuwa. Tama. Uy, nai-point. Nai-point niya. Ako kay kaming duha. Magka-sapar man yan eh. Sa mga nag-react diha nga kanabitang dili pwede ay okay na nun nang silos na kay kuan love you kaniya dili mo guna mao the more ingani di ba if you agree isa tang name ni mo Kung kuan master po kung love di kanya tagaan kanya og kuan freedom nga o to choose nga unsa ba sayo po dili kay narami mo konsensya ra imo ha. Kitsa kita imong name Buhaton na nimo. che di ba kanang mas lami man nga gibuhat sa imong partner nga nilikay siya sa tentasyon tungod sa iyang kaugalingon nga desisyon, di ba? Kaysa imong pugson nga adi imo nang buhaton, ako ginamputlon imong mga tudlo. So iyang gibuhat tungod kay di siya gusto maputol yang tudlo. Wala niya gibuhat tungod kay love kaniya. Pero tungod nahadlok siya. Dapat yun sa isang relasyon na ipagsalig. Kasi unsa na mo kadugay. Gusto ka ikaw ang hari nga muingon ka sa imong mga kawal lugar nga muni buhaton ni agabuhaton na nila kay nahadlok siya sa imo kay patyo nimo ang di mo kuan di mo sugot or gusto ba ka atong hari nga gilab ka sa tanan nimong mga tao bisag wala nimo sila gisugo naghimo gid sila atong imong sample gisugo nimo sila nga ipatukod ang sample isa ka building pero kunod sa ilang love sa imo bisag wala nimo giingon gitukod nila ang building para sa imo wala man nimo sila gina-force na sa ilang buhaton. Tama di mas lami ino na siya nga love gani magdugay mag forever na master po ba. So, okay na kay kasi. Karon na nami bibi pohon. Wow. Lahi man natong gistoryahan kay naman po'y uban nga luag ra pug kaayo di nag-cheat na hinon ang kuan. Lahi man po nga storya. Iluagan ra pud niya samot. Na murag wala na siya paki. Tama lang master po ba kuan. Tama lang nga. Sila siya ginagmay pero patwitams and then okay magsilos basta naa sa lugar di kay maski igagaw kay silusan. Ayay! Ayaw ba? Kaya dagan na sila naigo ba? Sabi yung ba ni gagaw mas repop nga, wapa ni mo na paila-ila siya na, mugka tragdol kay mga blay. Yung na imo itong uyab. Lagi mo na din nga. Yung itong hiksaw na ba? Sala na din mo. Ayun, nagkalit. Sige na, kinasuko na silang mga kuano siluso. Ako lang ingon sa ilang mas repop nga kung namang galing sa karelasyon, dapat isintay nila si God. Hindi magpalabi o kaning sobrang kasiluso o silusa. Yung namang gali problema, istoryahan dili kay ipagi sa barkada nga sabi sa nimo daan, ay nimo ingon sa imong imong uyab o imong isawa. Dapat di gid sa yagi ka ng istorya dili kay maminaw lang ka dito kay istorya mo gud madugangan or makulangan. Nang makaguba sa relasyon. About naman sa ex nga nahimo ng friends unsay imong message sa imong kuan manang master pop not nga okay siya din dili na niya buhaton ang ginabuhat sa ko nga grabe ka higpit man ginalukong nga I hope naka-learn siya di ba pero wala na siya balikan ay wala naman siya naghandom di ba handom man siya master pop hoy anak siya nga maski daw anak kay ready daw yapon siya. Hoy! Kana na dili na namayo. Nakadungog na yung banner ba? Nagkatawara daw nga. Nagkatawara. Kabala ka Brad kay imong asawa grabe ka loyal sa imo. Kabalo naman ka ana nga ikaw man gyud ang iyang nakita. Yaw.
Na kay kuano, gifted ka no. Performance level, Brad, no? Ala, dili, Master Pop, oy. Hala, dili! Brad, kulang pa na, Brad! Brad, kulang pa! Anay, Brad, ha? I-text ko, i-message ko, tudloan tagag teknik. Ala, grabe. Para makaingon gid siya, Brad. Kini! Muna yung maingon, Brad. Mingon siya, Kini! Muni, laki! Bayo ko man. Brad, oh. Dili daw kuan, Brad. Ay, 10 minutes naman. Nalingaw ko ato da. Mayo siya mo kuan no, mo storya and sabta nato. Nga kaning unsa pod ang iyang concern. Ngano pod ingato. Salamat, Che. Basta mga che gid mayo nga mayo explicar. Kung uyab pon mayo explicar pod. Explicar niya, wala na, pildi na rin ko. Kapag master man ka. Master ka, Master Pupi. Pastoryahay mong uyab. Pildi, di din ako master. Kay siya na ang Hokage. Siya mong guna akong teacher. Char lang. Ito, another caller pang. Kusog kayo. Hinay lang. Hinay lang, Brad. Ayan, kinsa ni? Si Carlo ni Master Pop. Ay, Carlo! Basta, Carlo? Nag-hi-tay, Master Pop. Hoy! Ang mga sikreto, diya lang. Diya lang na mga sikreto, diya lang. Bitaw, Carlo, na kay ex sa unang friends na mo ron? Oo, Master Pop. Unsa man nga pagka-friends kaning close gyapon nga friends? Isa karon mo ron medyo Medyo close pero Isa. Medyo close pero nakay kuan nagpalayo lang dili lang gid sobra. Dili gid sobra close diba sa sakit po diba. Ikaw ang nasakitan. Oo, Meaning unsa man siya nag third party siya? Anak gid Mr. Bubi. Nakita siya glain and then wala niya gisaba sa imo. Oo, tapos mabalaan lang din mo sa lain tao nga. Anak day pag mo sa istoryahan dili din mo yun. And then wala siya ni amin. Wala siya ni amin dapat. Ayaw tambo ni imong kuan cellphone. Ay. Sa to? Wala siya ni amin. Wala siya ni amin nga kuan niya. Sa lain tao lang din mo mabalaan na yun. Inana di ba? Sada ba gid sa Wala na po di mo tingog. Ay, mas tada gid mo sa grupo nga. Iprangka gid sa mga bitaw nga. Mas maayo ba nang mabalaan gid nato kaysa dito nato mabalaan sa lain tao. Wala na po di mo tingog na unsa man imong Lang sa coffee. Kung musturya ka wakay gikan dan tapos ipalayo na yung hinahinay na. Ay, Mr. Coffee. Ano basta relate kay ko nga. And then kaning nakigbulag gyud siya sa imo or ikaw nakigbulag sa iya? Hello? Give up na nga Mr. Coffee. Ha? Nawala na yung tingog na unsa. Nagkuan ka? Nag-earphone ka? Wala na yung tingog, oy. Saan yung cellphone kay mo. Man. Ano, wala mo na, Brad. Hello? Hello. Musta? Okay ra po. Gipadala na nimo. Ha? Gipadala na nimo sa ako ang imong gift. Apit na. Apit na. Ako pa huli mo. Insa ni pangalan? Ay, si Albert din eh. Albert. Na kay ex sa na Bert nga migo na kay mo karon.
Nahayapon. Pila kabuk na sila? Ha? Gamiguhon nimo tanan nimong ex or dili? Oh, gamigon. Sports na kali sila. Amo ba? Matapos nga nakatilaw, imo ra dayong gikuan? Lagi. Lagi. Pagkuman lang sa paglalaki. Ba? Yari ko yan naman ba? Matapos nilang panamastamasan ang ating pagkalalaki. And then, sila din nagkuan sa imo, nag-hurt sa imo? Ha? Sila ang nagkipag-break sa imo? Oh, nakipag-break sila man. Kay? Minus ko na huwag mga kwarta na. Just like that. Nya, giyon sa nimo pagdawat, okay ra. Ha? Giyon sa nimo pagdawat, nadawat nimo nga buong buo. Ah, di ko yung kadawat na sa box eh. Pero nga nung nag-friends man mo, giyon sa nimo pag-decide nga makig-friends ra gyapon ka. Sila mismo ang gusto makig-friends sa imo? Hello? Hello? What's happening? Hello? Man, What's What's up? happening here? unsa man? Awa ka man. Happy lang, we. Ha? Glad ba? Akong friends na. Akong ex na ba? Oh. Di ko kariktabe ka rin eh. Hanggang preso lang yapon ko. Di pa di ka mukuan nga akong gingon kanina nga dili pugson. Lagi kaya og pugson ba din ma. Dapat punta. Basta para ba? Mas maayo man gud nga voluntary niyang pag-love sa imo. Lagi. Dili pwede nga. Tungod kay imo nang gi-entrapment. Pero Gilukong kung yun. mula ako sa umbalay, Master Pops, kay gusto pa man siya yung magtagbo mong doha kakabungot. Nabasin ko ang ragyog ka. Wala, ex with benefits, Master Pops ba? Basin tilaw-tilaw ragyod ang iyang gusto sa imo. Pwede ko mag-greet, Master Pops. Dili, mag-share sa ka. Oo. Basin nga pamina na siya, Master Pops. Unsa may imong maingon? Unsa may maingon nimo sa iya? Na siya uyab. Na, Nya. Unsa imong gusto may tabo? mata pa pa na siya karon kung ba ang namina ba na siya? Ibutang na nato nga mata pa, kun dili Oh, ilong. buta. Ilong. Oh, ilong pa siya, ilong. Oh, ilong. Kasi ga-over sila karon, Master Pops. Sige, ina ilong. Ilong. Natin. Naot lang sa nga huwag manguyap ko sa imo ko siya, imo kong subukan. Pero hindi ko kamugkungay mo kuyaan. Kitan ba ako, Master Pops? Pero naman siya uyab. Nga, ug wala yung uyab, Master Pops, kaya mga lipaton ng uyab. Kaya pong lipaton ng uyab. Unsa ba na sa klase nga pagkababae nga na? Master Pops? Ganahan di kagingana nga babae. Kung mag-uyab mo pohon, lipaton ra pug kaniya, ganahan ka. Ay, mugani nga. Mo gani nga. Pagkapat, tigupin mo nga, Master Pops. Basta ko nga ibuhatan eh. Mo lagi na. Oh, ang ako pangutana sa imo, ikaw ra may mag-decide kay ang ako pangutana. Gusto ba kag babae nga lipaton ra ka kung mag-uyab na mo? Dili ko nga na, Master O Pops. di, sayon ra ka yung answer. Ang answer sa imo nganong mo patol pa man ka ana nga di man di ka ganahan o di ay nagpatol. Naya, Master Pops ba? Sa Pero simple. wala pa siguro ang matay nga mo. Lang ka sa ko. No, wala pa siguro kay basin kuan pa siya senior high. Bata ka mo kay Master Pops. Alagi. Pero dili man pwede nga inganaon ang isa ka relasyon. Kung ganahan ka nga nga tao, go. Pero kung dili ka ganahan nga nga tao, simple lang question. Ang answer.
Basta ako, kung ako ana, dali ra kay na, nganong ganahan mo, nganong mo patol man kog ingana. Kumbaga, nganong mubalik man si Cindy, kang Nico, nga kabalo man siya, si Nico, dili tarong nga lalaki. Lagi? Di ba? Question kay na sa ato ganina, mo po na question sa imo. Lagi, si Nico o si Kwan? Cindy? Sada ba lang istorya Mr. Pops? Sada, I hope na mag-friends na lang mo. Ay na nang pagtagbo sa mga kuan diha. Sa mga Afghanistan ug mga kuan diha. Itong ingon pa ni si Tabi maduwaga sa bungoto nito. Oh. Kung kana lang inyong toyo, di na maayo kung kana lang inyong toyo, magkasakitan lang mo. Mao nga ni Mr. Pops. Sige lang mo palami dia pero ang ending sakit. Yayay. Mo lagi na yan Mr. Pops nga. Prince lang ni pero kung makita mi wala pa man na siya gagawin. Murag big benefits. Dili na maayo. Wala ka kontingya po ko Mr. Pops bang wala sa ko ang wala na sa dulaan dito nga pasapasahan. Ano ko? Di ba? Steady lang nga pena lang ni. Ayo ituguti imong self nga mahimo kang accessory to the crime. Grabe na po na noon kay kaso-kaso na po na pero kuan ba accessory to the crime meaning nagpakasala man siya. Nagpakasala siya. Ni attorney Rex sila na. Hindi kay nagpakasala man siya unya ikaw may accessory nga nakasala siya sa iyang boyfriend. O di masisig yapon ka puhon-puhon. What if na mabaskan ko ba? Lisod kayo eh. Dapat mag-repent na ka. Sabon na nimo ang imong mga lifestyle diya nga di na maingana. Tapos para makita na pod nimo ang imong kuan basinara siya diya. Sa taga kano siya Mr. Pops? Claveria? Basinara diya ba ang imong future Sure. basin lalaki di ay. Wicked! Ay! Oh, sorry. Wala lang po. Possible lang. Bullshit! Salamat. Pwede na ka mag-greet. Salamat sa imong share. Ay, greet ila ako si Jomar. Ang mechanic ba nga sa Teachers. And si Ganon, Nick Crums. Si Gan, Jim Rail nga Verso. Ayan. Nasila dito karon ga-over sa lagindingan. Oy, lagindingan. Musta mo diya? Overtime. Nag-over sila. Ayun, kay para sa kwan, pamugas. Sige, Master Pop, salamat kayo sa imong pagkan. Uy, salamat Sa tayo mong name gani? Hilbert. Gilbert. Sige. Bert, salamat. Hilbert Ochige! Sige, family. Thank you. Salamat. There you go, mga migs. Ang mga idlot natong mga listeners nga willing nga mo share para sa pagtulunan nato, no? Tunan nato ang ilang mga live kay para di na ta kailangan nga moagi pa ana. Salamat sa inyong pag-share. Sada gyud mga chichi. Daghan mi same age pag yan ala. Dani tabi. Regards ko sa akong ex nga utangan. Hala! Late match kay ko Master Poppy. Ay si Carlo man din sa ganina katong yan. There you go. Salamat kayo sa inyong pag-uban-uban. It's 12 na. Babay na ko kay siyempre mag-edit pa ko para sa YouTube. Ha? Subscribe ya mo ha. Para naipulos akong pag-edit ba. Para biyan na sa inyo kinsa pamde ang tanaw na ko na pirmi ako ra sig tanaw. Happy kay ko dia. Actually para gyud sa inyo. Bisita lang mo sa YouTube channel nako. Search lang Master Poppy. Wala na ko igong time mga kapamilya. This is Master Poppy saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now. But see you again tomorrow. The same time. After sa MOR University ng alas 8, alas 10 tayo magkita-kits.
sa another namang episode, October 23. Episode nato is hashtag Dear MOR Tutol. Dear MOR. Alam mo ba, nung nakilala kita, nasabi ko sa sarili ko, ikaw na. Ikaw na yung babaeng gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Tutol. Makasama habang buhay pero ang title kay Tutol? Kung sino man ang tututol sa kasalang ito, magsalita na habang may oras pa. Ano? Sa una, nana siya sa simbahan, sa Katoliko. Basta magkasal, pero giwala na, di ba? Giwala naman na. Pero nana siya sa mga pelikula sa una, nga maapil gina siya nga nay ni Tutol. I don't know kung mao ba natong storya tomorrow. About ba ana sa someone nga ni Tutol sa kasal? Aba, interesting to. Tomorrow yan. Alas 10 gapon. Paingan sa alas 12 sa kadlawon. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga broccoli ilok-ilok. Ready? Single ladies single mom, walay labot mga lalaki Ready? Nay ang hit. Brad, ngano apil-apil ka, Brad? Ingko, babae na, Brad. Nganong magikilig pa ka diya? And I'll be leaving you with a quote. Itong kasabihan, gikan pa sa atong drama tonight, hashtag Dear MOR Friends Again. Ang mag-amigo sa una nga nahimong mag-uyab, ordinary ra na. Pero ang mag-uyab sa una nga nahimong mag-amigo, maturity na na.